Tungod sa nasinating mga pag-uwan-uwan ning si manahamog na sa low pressure area o Intertropical Convergence Zone kun ITCZ, pipila ka bahin sa Eastern Visayas ang nakasinati og mga pagbaha ingon man pagdahili sa yuta. Matod ni Sher Saices, ang tigpamaba sa Office of Civil Defense 8 nga niadtong Miyerkules sa hapon misaka ang tubig sa sapa sa may barangay Laguma sa lungsod sa Silago, Southern Leyte. Usa ka pamilya ang apektado sa pagbaha ang daling gipabakwit. Samtang wa maagi isud sa pipila ka oras ang barangay Binaloan sa lungsod sa Taft sa Eastern Samar human masinati ang pagdahili sa yuta ug mga bato. Naagian ra hinuon kini alas 8:30 na sa gabii human sa clearing operation. Matod ni Saices nga wala ray natalang nakalas, naangol o missing ug wala ra usab gisuspenso ang mga klase ug trabaho. Padayon silang naghuwat sa report sa ubang mga lungsod. More on the red and orange warning na feel natin. Nagkaroon daw po ng flooding sa may Silago, Southern Leyte, and landslide naman po sa may National Road ng Binaloan.